Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Nganong nitukar man ng imong pagkahinawayon o pagkaarte, nga niya ka mas kumpisalan. Wa ka may nakitang tao. Gibahuan man ko nimo padre oy, kay bisan na ay nag-ali nato nila huskit ang bahos imong ilog ug kasukon kay ko padre. Ay, salamat na human. Nagyugkumpisal tumayan na nga hinawayon kayo. Gipaningot ako samot. Bibi mo dali ko gawas, bibi tingalig na siya musunod. Pindisyon niya ako, padre, kaya ako nakasala. Nago kong minyo, padre, pero nakasala ako sa kong kaminyoon. Kinsa ka niya. Bi, ito ni paminaon, bi. Murag interesado ka nida. Padayon. Dali ra kay ko matintal, padre. Di ko makabalipad kung doon na babae nga maduon ako. Malimot dayon ko nga may asawa na ko. Huyang kayo ko kung babae na sigutan, padre. Padayon lang. Bukat na kayo akong konsensya, padre. Karon sa pagkakaroon, 5 na kabuok nga akong kabit. Pagod nga likha ning tawhana at ning kanahan kay 5 may kabit. Ug silang tanan gusto nga makigtipon ako. Padre, gusto silang makigtipon kay gusto silang magpaliwat nako. Yamat ra, bibi ako ganing lion sa kagwapo ning kanahan, bit. Mapasaylok ako sa Ginoo ini, padre. Jesus, Mariusip ka na ng dagwaya. Uy, pinagaba ka ng dagwaya. Tingkalo ng babae. Padre, unsay angay na kong buhaton. Palitig eyeglass ka ng mga babayana kay mga daotan nagmata. Ha? Ang bot akong ipasabot, pag hinulsol na, ug ayaw nag-usba ang binurit-burit mong binuhatan. Okay, padre. Unsa may akong penitensya, padre? Panamin. Ha? Panamin, ug tutuki mong dagway sa samin, hangtod nga mauwaw ka. Feeling guwapo ka, feeling guwapo ka, feeling guwapo ka, murag may artista. I-post na ninyo niya, aron daghan ang magkatambong sa meeting. Yes, Father. Father! May problema, Lolong? Magpakumpisal di ka karon, Father? Unsa man? Magpakumpisal di ka karon? Pwede na akong naimangumpisal, pero magpa-schedule ko. Taas magayong linya sa kumpisalan, Father? Uy, mo ba? Oh, Papasaylok ako, nauwaw ko sa kaugligon. Unsa ron? Dali, tanaw na to. Oh. Hala, ano man na, Father? Gikan lagi sa kumpisalan ang uban. Unya, diretso og luhod sa tiilan sa imahe sa Sacred Heart. Mura man og nay nagpakumpisal, Father? Nang limpyo ko sa kumpisalan, pader, kay daghan man yung mga mangumpisa, kay naan naman ka. Sino'y piping? Matay. Lord, pasaylo, alagin taon ko, Lord, ha? Pero, kung saan nga, di manggod sila maminaw na ko. Good mo, dito man sa nagsaysay sa ilang mga sa. Lain masag ayaw mo, kalit ko gawas kay murag taas na rabang linya. Kung saan man ako.
bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Nga na sad, Lord. Paminaw na lang yun ni sila na ako, Lord, ha. Kay igo raman ni sila nagpahungos kabugat sa ilang mga konsensya. Mao kini ako mga sa, Padre. Si Kuya Piping ana sa sud sa kumpisalan, Father? Siya ang diha ganina. O, wa pa ko kabantay nga ni gawa siya. Hala, o niyon sa na, Father. Pibaw ang mga tao, Father, nga dili pari ang nasa sud. Pero tingalik tabangan sa mga tao sa Kuya Piping. Sa may nasud sa unin ni Piping. Pero tanawa sad, Father. Ang mga gikan sa kumpisalan kay murag naghinulsol gid og pagayo. Tanawa ra gud, Father, oh. Gitarong sa tingalig may ni Kuya Piping. Unsay akong buhaton, Padre. Ayaw na pabadlong kay tiguang ka na. Padre, Pag rosaryo dito, yawat na lang kaluyan ka. salamat, Padre. Dagkan pa baka, no? May tagwa na, ayaw kagawas na ko. Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala. Tong, si Milagring. Ano kasis? Sinang milagri ng umpisal. Unsa? Patay! Mauna, Father. Nagduda gyud ko nga ang imong inahan mao ang uyab sa una ni Piping. Pasaylo ako, Dre, ha? Pero ambot ba, oy? Bisag unsaon akong wagtang ning butangas akong hunahuna, di man gyud mawa. Doon na kaha ni posibilidad, Dre. Pasensya, sister, paggaw ko. Okay na, Father. Ako gani ang angay mangayog pasensya di mo. Ayaw na pagduda si mong bana, sister. Kay mahal kay kaniya. Way laing babae siyang kinabuhi gawas nimo. Ang iyang nangagi, milabay na. Ikaw na ang iyang karon. Giunsa man nimo pagsiguro, Father. Iyan ang gisulti na ako. Kanunay kanyang ipasigarbo na ako. Oy, mao ba, Father? Tinuod ka? Ay oo, wa ko mamakak, sister. Pinangga kay kasimong bana. Bisan sa imong pagdaog-daog niya. Bisan sa imong pagpasakit kanunay niya. Iya kagyapong gimahal. Oy, mao ba, Father? Mao na'y tinuod, sister. Martir ang imong bana. Iyang giantos ang tanan bisan sakit na kaayo para niya. Bisan may mga panahon nga kasukmagon na siya nimo, mutong na lang na siya. Kaya ka manggihigog mapag-ayo. Mao ba, Father? Mao na'y tinuod. Gani, may mga panahon nga gusto ka na niyang layasan. Pero mutong lang yun siya. Kay lagi nanumpa siya sa Ginoo nga iya kang mahalon. O kampingan hangtod sa kahangturan. Ay, kaluoy day sa kong bana. Kaluoy day ay ni Piping. Unya, sayang pagpauli at iman na siya. Ha? Ipakita niya ang imong pagmahal. Ug wag tanga ang tanan mo nga pagduda sa imong huna-huna. Silbihi siya kay imo siyang bana. Father, Father. Ako nang buhaton. Salamat, Father, ha? Wa lagi kisaw. Wa lagi mo gawas nang milagring sa kumpisalan. Wa siya makailas tingog ni Kuya Piping? Ako'y na-stressa nila. Hala. Umana si nang milagring, oh. No, nagpamahid sa luha. Uy, hala, midiritso siya paingon din eh. Father, makitaan ka niya. Di ka mo tago, Father? Father, paingon na gid sinang milagring din eh. Ako minakol baag maayo. Maayong buntag diha, Padre.
May muntag sab, Sister Milagring. Ay, di lang ta magtabi, Padre, ha? Kay pangitaon sa nakos Oh, time pa. Oh, Dre, Ngano, Sister? doon na di ay bisitang pari karon. Wa man. Unsa? Uy, kinsa man da itong nagpakumpisal sa... Oh, Mao ka na tinuod, sister. Martir ay mong bana. Iyang giantos ang tanan, bisan sakit na kayo para niya. Bisan may mga panahon nga kasukmagon na siya nimo, muutong na lang na siya, kay iya ka manggigog mapag-ayo. si Piping to, Dre. Panuway tong tawhana. Ayaw, Sister. Nang, ayaw na. Ay, unsa man, pasagdan lang nimong mangilad sa mga tao si Piping, Padre. Daghanag ng umpisal, taas pa yun ang linya. Ay, baho ko. Pero kalma lang, ako rin bahala. Dinig ka lang, ha? Lolong, Lida. Ubanin niyo yung si Sister. Ako rin bahala. Pero, Dre, Ako rin lagi bahala, Sister. Diha lang ka. nganong pugngan man kong Padre. Kinahanglang mahibaw ang mga tao nga dili pari ilang gikumpisalan. Nang, patuo lang, nang. Maugid lang. Kung mahibaw ang mga tao nang, posible nga tabangan nila si Kuya Piping kay masuko magit sila. Bitaw. Unya, ganahan kang ilang kulatahon si Kuya Piping? Maong pasagdan na to si Father, mo imusulbad ini nang. Mga brothers and sisters, muhangyo lang ko, ha? Balik lang mo human sa paniud to kay papahuwayon una nato ang nagpakumpisal karon. Ako rin magpakumpisal unya. Hapit naman sa ting paniud to, alas 11 naman sa buntag. Ay, dili day ikaw nagpagumpisal karon, Padre. Dili day ikaw, Dili. Uy, sige, balik na lang ko niya, uy. Balik, ikaw day, balik lang ka day. Balik na lang mo unya, ha? Balik Salamat ako, kay ha? ninyo. Ay, salamat, Dre. Balik lang ka. Ay, salamat. Nang lakaw ng mga tao. Ay, salamat. Wa na may misunod. Wa na kay tao. Kuyawan sa kumulili, daga basig masakpan ko. Ayas ka na apa magod eh. Sige. Isugid imong mga sala. Pwede ka na mo gawas diha, no eh. Nang lakaw ng mga tao. Padre. Kabaga ni Mugnaong, ha? Wa man ka mahadlo kagabaan ka! Aray, may mo tandungan ako, pre. Ako'y nahadlok para ni mo, basig gabaan ka, Ping. Kataghanan na mong nailad ni mo. Gipakonsensya pa ko ni mong maayong kagwanga ka. Ring, paminawaw na kung ano na itabo to. Habis ako sa pahinungdan, Ping. Dilito ni mo angay buhaton kay sagrado ang pangumpisal. Naghatag kapag pinitensya kanahana ka. Ayaw sa gupulabi kasaba, Gring, uy. Nakasana ka na, oh. Mukumpisal kong usab unya. Kay invalid tong akong kumpisal ganina. Magpasalamat ka gyud ni Padre Ping. Kay kung wa pa ko niya pugni, mauwawan ka gyud untas mga tao. Maihaw ka gyud unta. Aw, do nga nalatag pangumpisal niya, Gring. Mangumpisal sad ko.